sir. Saan, sir? Pakita mo sa vaccine ni mo, be. Vaccine ID ni mo, vaccine. Vaccination. ID? Vaccine na nakawa pa. Ano, sir? Fully vaccinated ako. Pakita ko kay bawal na ron mo yung vaccine. Pakiton ka? Vaccine. Kuan ba, sir? Akong vaccine card ba? Akong gibilin na sa balay. Kung kibilin man nimo nga kabalo ba kag gibaksinan ang tao para dala-dalao na ipakita. Mahadlok ang gubasig matagak o mawala. Nya, lisod kayo mangita paglain. Unsa ang balay ninyo mulakaw kay mo'y gagunit sa imong vaccine card? Kapag pwede mo balik, sir, kalayo na kayo amo ah. Pero, fully vaccinated na ako. Na-injikan na ako. Dire mo to dapita, sir, oh. Padaragan na, oh. Gusto na ko tan-awon jud tong card. Saom na, sir. Nya naaman dito sa balay ang card. Balik ka. Layo na kayo po, sir. Nya ang tubil, ani. Ay ina ako pay motubil ana. Sara na nimo kay nana kay vaccine wa nimo gidala-dala. Imo kung pabalikon, ikaw yung mo tubil, ani. Ano ako may patubilon nga imo man ang problema. Ako nagtrabaho ra ko dire. Nagsunod ra ko sa protocol sa atong gobyerno. Di na ko mo kabalik. Og di. Pero imo kung pabalikon, tagay lang ko pang tubil. Ako pay mga problema pang tubil nimo. Di, kaya akong vaccination card, wala na ako gidala, sir. Kay, in case of muulan, mabasa. In case of mag-kuot-kuot ko sa bulsa, matagak. Basig mawala ba? Asa ang utok nimo? Nader eh. Isulod din mo kuan bag. Silupin. Mugi akong kadukan, sir, no, kay basig mawala. Nya, huwag muulan, mabasa. Malukot, biya to kay papel, rabiya. Wa na lang ta ka nagpa-vaccine. Nasa balay, sir. Kay mo ra man ginabilis balay. Inyong balay pala kwa. Pwede man tingali. Kung sa may maayo, sir. Say maayo bitaw, wala ba dahil kay mas-mas oh. Fully vaccinated naman ko. Pwede na di magmas, oy. Kani. Manghod ako, sir. Na-injikan na po na, sir. First dose lang. First dose? Oh. Ay kung drama-drama ha, bawal pang bata ron injikan. Anong kadadadana ka ng bata? Di ba bawal na ibiyahe na bata, ha? Kung ano man, sir, kanang naamay injik ang mga bata, sir. Pero first dose pa lang siya, sir. Pero na-injikan na siya. Bawal lagi ibiyahe ng bata ron. Kabalo ka na, di pa na pwede injikan. Pila edad ana? 4 anyos paguro na. Masaon tama ni, sir, ka nakarga naman. Lain po akong pabaklayan, pauli na ko. Kuha lagi imong vaccine dito, di yung ko paagi dito. Sa naging layo, sir, muagi pa kong sulok ka syudad. Ako anong problema ron? Agay lang ko pagtubil. Ang tobil sa taon unta ka? Man ako ni, sir, nga bilin man akong kwan dito. Kay mahadlok lagi ko, basig mawala. Oh, lagi. Panutsunti ka, kinsa may madaot ako. Dapat dala-dalaw ni mo na imong vaccine, di kay sa balay ni mo na patulog-tulogon. Saan man nga. Tay mahimuan eh. I'm so sad eh. Para ba kay, may salamat kay ka, kay di namin mangita diri. Lisensya restro. Kuha dito, balik ka dito. Dahil makaya, sir. Kay tulo ka syudad ang mutabok pa kong sapa, sir. Nya, siguro, nag-ulan na dito ron. Napay tabok ko ng sapa. Kung mabahaan ko, maanod ba ko? Ayun, maunsa ka di sa dalan. May problema na diha. Kay syudad naman na diha. Syudad gani, kinahanglan lagi na i-vaccine diha. Mao kaning gibutang ko diri para magbantay sa mga tao kung minsan ang badlongon nga sulod-sulod anang Ako amang kong uyuan ng nakatorno ron diha. katorno. Way uyuan. Di palutson ko ana kay uyuan ko na. O palutson ka na, palutson ti ka diri. O lagi na, palutsan na lang ko kay nako importante nga tuyo dito sa babaw. Isa na vaccine lagi pero. Ay, Naa lagi sa balay, naa ba pero nasa balay. Gani, balik ka gani dito. Di na pud magsilbi kay nag-ulan na ron dito, nagbaha na. Saon pa? Uli, wala po, di po ka kalahos. Gusto ka makalusot, balikan na lang ito yung vaccine card ko dito. Karang susi. Sige, balikon na lang, balikon. Hindi ka dito. Balikon na, balikon. Ay sige, gatag-gatag kung problema. Excuse sabi, excuse. Excuse sama. Hindi ka makawa. Gahi yung ulo. Kita pa'y patubilon sa moto.
Kuya sir, oy. Dabe, tanaw na to. Sir, nawala man akong vaccination card sir, oy. Nawala sa akong gibutangan sir. Ambot, asa ka to sir? Ikaw rin nag-iyon nga nasa inyong balay tapos karon nawala na pod. Basig wa pa gyud ka na baksinan. Lagi sir, nabaksina naman gyud ko sir. Nawala lang gyud ba? Nawala gyud dito sir. Butan ako mangon sir, di bang gyud na mamutmot kay bata pa. Kabalo ko anang bata di na mamutwat atong pangutan-on eh. Utan na sir, oh, pangutan na. Baksinan na nimong kuya wala. Wala mo mang guro sir kay wa pa man na baksinan sir kaya blood bet na sir. Oh, tanawa? Tanawa? Ikaw nag-ingon nga ang bata di mamakak. Oh, mismo imong manghod. Ha? Wa pa day ka na baksinan. Nabaksina na ako eh. Wa man gud siya kita pag pila na ko. Baksinan daw wala lang istorya uli. Wala na baksinan eh? Wala sir. Oh. Wala. Nama gud importante Wala na mo nabaksinan. gyud sir ang mga tuon sir. Balik sa agi balik. Bawal na des public. Bawal des sa Sir, importante gyud kay ang mga tuon sir ba? Oh, vaccine first. Nabaksina na gyud ko sir. Ikaw pataka ra gyud. Oh, mismo ang Ay, ikaw nakuy- nag-ingon nga ang bata di mamakak. Ay nagkuyog sunod ha. Imong manghod oh. Uli. Bawal dito. Ako'y masang anig palotson ti ka wa day kay vaccine ang tawhana ka. Sir, di gyud pwede sir. Dili lagi pa Importante vaccine. gyud kayo sir ba? Dili lagi pwede. Balik lagi balik. Kanad. Mubalik ka dire kanang nana kay Sir, vaccine. di gyud pwede sir. Mubalik ka dire kanang nana kay vaccine ha. Amo koy vaccine sir, nawala lang. Og sunod, ayaw na pagdala-dalag bata ha kay madisgrasya ka imo nang angin-angino ng bata. Ikaw manggot? Na. Ay na pagdala-dalag bata sunod ha. Sir, di gyud pwede sir. Kasi na makaingang di pwede. Naka na. Layo na kaya mo sir ba? Uli! So, shout out kang Pitch Vlog from Davao City kay Celso Benitez. Shout out. Shout out kay Karina Cano, kay Felicity Suay Bagyo. Shout out. Shout out kang DJ Tambich. Shout out din kang J4 Vlogs. Paki-support sa YouTube channel ni J4 Vlogs, and ay kalimot sa pag-click sa notification bell para updated mo siya yung video. So, dahil kayo siyang mga video nga kanang about sa balay, about sa cooking foods, and subscribe niyo guys. And kay Fory Cross, shout out kay Silin, shout out. Shout out kang Babae Joker. Then paki-support sa YouTube channel Tarusan by Nurse. Og shout out kang Miss Maricel Vlog. O kang Masya ML, shout out kay Joshua Parilla, shout out. Shout out kay Lay Badal, shout out din kay Litzmar Yala, shout out. Bean Official Mix, shout out kay Ezekiel Gaya, shout out from San Fernando City, Cebu. Shout out kay Palog Vlog, kay Islaw Sagutsot, shout out kay Mario Delante, shout out Role Disyo from Samar, kay Roel Salomon, shout out. O kana lang mga katang, daghang kayong salamat.